Women's Group Gabriela nibutyag nga midaghan ang mga kaso sa rape sa Pilipinas niadtong 2014. Diin daw usa ka babay ang ma-rape kada oras ug 75% sa gipanamastamasan kay mga minor de edad. Ato sa pagsaulog sa International Women's Day kagahapon, ang Gabriela may padayag sa ilang pagkadismaya sa kakuwang sa atensyon nga gihatag sa gobyerno sa kaso kabahin sa violence against women. Sa ilang website, nagkanayon ang komisyon nga tungod sa kultura ug pananaw sa katawhan kasagaran sa mga kababayen-an nga biktima kay mupiling magpakahilom na lang. Samtang nanawagan usab ang Gabriela ug uban pang women's group sa pagpahawa kang President Benigno Aquino III tungod sa paghimo og daghang sayop labi na sa mga kababayenhan. Usa niini mao ang daw pag-privatize sa mga government medical facilities diin dali na mahatagan og affordable access sa mga basic health services ang mga kababayen-an. Ang Gabriela ug mga supporters niini mi patigayon og rally gikan sa nagkadaiyang mga lugar sa Pilipinas.